Kaya ko problema bahay niya sa akong bugtong pagumangkon na gusto untang magninyo. Pan grabe kataas ang ambisyon. Kaya gusto siya na mahawa sa kapobre. Aroy basagtan ninyo, sugdon ko ang ako sugilan ng nanay. I'm so young and you're so old. This small darling I've been told. I don't care just what you say, 'cause forever I will pray. You and I will be as free as the birds up in the trees. Oh, please say it by me, Diana. Dreams I can't when you hold me close. Oh, my darling, you're the most. I love you, but you love me. Oh, Diana, can't you see? Oh, I love you with all my heart. Tiyo! Oh, my God! Tiyo! Ay, basta na. Ako gangalin na ako pagkanta, pero dito ko kaabot. Ay, magawa mo ako pagka ko. Saan ito na nawag ko? Tiyo Mando! Hoy! Si Tiyo, hantay Tiyo. Ha? Matiyo, matiyo, kumalong ko, tampalong ko sa karon. Ano rin Tiyo Mando man ka na ako nga babae man ko, ha? Tiya ko, Tiya Manda, nakasabot ka? Ay, ayaw lang ko gusto ko, Tiya Good. Ikumidyahan talang gani ka. Yun na. Kasiksikot ni mo. Parihal kita glawas. Asal ko, eh? Ha? Wala ka, Tiya, uy. Magpa-sexy lang ko. Kay matod pa sa akong amiga nga si Layla. Makaroon ako no, mamisita na ako ang lalaki nga dato nga naibog na ako. Anhi, nagito niya kong higayon na nga mahawa sa kapobre Tiya Mando. Aw, Tiya Manda di ay. Ay, ako pa ikaw di ano. Si Kulas na lang imong sugton. Kay klaro, kayo na higog masin mo. Bahala oroy og di ko maminyo, di ko musugutan ng kulas. Trabahanti raman taon nagpabrika uy. Ang akong gusto ka ng dato gid siya, sama ning mamisita na ako ron nga si Dante. Mamisita sa adlaw dako. Ha? Wagoy angay na mamisita. Gabi Karon may man. mayo pamisita. Unya unsa unta man nakaroon man iyang gusto? O nang paabuto na ako siya, Tiya. Hala, Doon na nakuting-kuting sa sita sa gawat ng nakatakanta maron tiwan. mauna na siya si Dante. Mangarana tingali siya na ako. Uy, kukuyaw ko. Mangharana sa adlaw dako. Uy, Kulas! Nayabang ka diha? Nangarana ka mag-adlaw dako. Gidangan ka. Day, ituyo din ako, day. Ituyo ako lawan nila akong mga rana, day. Kay, kung gabi, matuog na niya ka. Lisod iyo. Bisan og gabi, wag na po ipek. Kay busted gihapon ka. Uy. Musa si Bat, balik sa imong agi. Kay busted gihapon ka. Si Bat na dayon. Uy, bati, Tiyo, Noy, Mando, Noy. Ay, ayaw pagbiya Kulas. Saka dire. Saka dayon dire dong Kulas. Ay, salamat, Noy, Mando. Aw, nagbalikan niyo. Tiya Amanda, sad, uy, dili ko matubang ni Kulas lagi. Kaya ako'y gusto niya, Tiya. Uy, kung wa kay gusto niya, unya dili ka mo sugot niya ako. Ako mo sugot ni Kulas. Ni. Aron maminyo na dayon ko. Diha ka na, ha? Uy, kanugon. Di ako si pasakon. Ay, ako yung mga tubang niya sa kayda. Diha ka na. Oh, Tiya, balik sa oy. Tiya, ayaw lagi pa dayon na si Kulas pa. Tuod man, wa mo biya sa Kulas kaya ako mangipadayon. Huwag nang istoryahan na ikot me. Unya to. No, Manang Manda, asam dis doa na? Huwag lagi siya. Ay, unsa man yang gisulti nimo kaniha, ha? Kuan iya ko nung pasibaton, pabalikon ko nung sa agi, kaya huwag ko na siya gusto na ko. Okay, wa man ka mo balik sa agi, gipadayon tamang ka, maong siya na palayo. Nato. Bisurog balik sa kwarto. Kung may mas maayo din, wala kong dayon din sa inyo. Ay, gipadayon ta ka kay gusto ko kakita mag-atubang. Aron ako mo imong panguyapan. Puta! Di ko mo iya, di ko paiyot eh. Balik lang ko sa agiyan mo niya eh. Wala niya. Ako lagi panguyabi, kadili ka yun magmahay. Sugdon ta ka, ha? Buntag ko gabi, udto takla. Taglain ang tagboy mo. Diya ka na! Balik ko ako! Balik ko, Ikulas! Balik din rin! Pero itong nakadagan ni Kulas, rin ako sa magihinang na kami may mag-uyab. Hindi man ganahan ako pagmangkon. Tuod man. Anong katawa ka, ha?
Unsay ka katawanan na nangagibiyaan ko, Nicolas. Katawanan ay. Nahimuot ko, oy. Nahimuot ko nagtanaog na minaw, tiya. Di ba ako nagpasalipod sa kurtina nga naminaw ninyong duha nga nagsulti. Gipugusti mo siya nga manguyab siya ni mo, pero giprangkahan ka niya nga di siya ni mo. Kay dili siya manguyab kung tiguang bayot. Tiya, oy. Manampalong man ka. Ay, kung kataw iha, kay wak ko malipay sa gibuhat ni Kulas. Hilas kay sumi. Layas, umilakaw. Uy, muna sa gwapo. Shit! Kalagot. Ay, kano sa duka ko maminyo, ani, oy. Kano sa duka ko intal maminyo. Manghilo ko na kulas. Buka mauna. Kila ka mamaya. Naguol ko, tay. Kiwag yung kusog tang Juan. Sino'y mandong na magpasukot. Siya mo ko niya ako bakuyapan. Mau. Ana sa Juan. Wakasuka ka ang gapangitaan na usa ka lalaki na dato. Ikaw kay pobre ka pa. Ay, kainong danan ay. Ikisan danan ay. Gano ko kao ako ba na? Di problema ka na kung pagkamahan. Nagdato ta ka, wapa ko nung ipanganak. Tokokok. Mayahabang kaliwat, mga pobre. O kay anak magkara ko. Pobre sa ka. Usar gay maayo kung bato na ni tay. Aron maangkon ka ko sing pituan. Kung sabang ko rin mo hataw ni mo. Luguson ko na Juan tay. Luguson ko na. Wow na maguna. Luguson maguna. Ayaw sa! Muli ko sa luguson maguna. Ayaw ko nagbahata. Ano na dili ka magtiga ko na malingkuan. Ayaw pang lugos o babae ko lang. Tay, somni siya. Kung di na ko nabuhaton day ang paglugo si Duan, di ko na siya mangkon. Hindi maging sumusugot ako. Mas mayor ang luguso na ako siya para mapugos na mapakasal ako. Ay, kada kung ikaw ang marutihon. Pero kung dili siya magpakasali mo. Aw malas, kay prisom ko. Kung mapreso ka, sa mo dili ka na mabinyo, kay tuwa ka naman unya sa sud sa presohan. Gani. Busa kami ka ng utok ni mo. Pangitag laing babae nga mapanguyaman. Pangita ko na. Hapon naman lang, Tia Amanda. Umang gito maabot ang giingon ni Day Kalingoy nga mo ani si Dante nga atong lalaki nga dato. Ay, dili na ito maabot, oy. Busa pag-ilis na dito. Sige, kabayag sulo ba ng tanina nga pinasiksi nga ni Aramang Kasbay. Ato na ko si Day Kalingoy, mga og cell number atong Dante. Aron ako imuuna og text atong tawhana. Ay, mahay nung kuda nga wa ko mga yudan og number atong nagsabot mi nga motambong sa birthday ni Carlos, ang anak sa account sa iyang nanay. Kana, kay wa mo abot, aw. Klaro nga dili ito siya mo anhe. Dato ko ng tawhana. Bulos na dato sa ng babaeng iyang uyabon. Mao ba? Anak di ay na. Ayo! Ay, Juan! Oh. Yan sa ko, day. Balik na sa ko upang bisita, day. Si Andoy ni. Hala, iyan sa ang lalaki nga nakagusto ni mo ay si Andoy. Na, Ay, samot nga. Ay, pobre. Kimpang pagyud paita. Maglakaw magtangkihod. uy, buutan ba yan na siya? Suktan na siya, Joan, ha? O, ikaw lang sugot niya, Tia. Ay, asa? Padayon na. Nya ikay sugot niya. Bahala ka. Oh, siya, lanawa. Asa ka, ay? Nanawar ko na siya, ay. Asa ko pa doon ka man sa kusina? Asa ka, ay? Bato ko silang dekaling, oy. Ang aray ko agi sa pultahan sa kusina. Aron di man magkakita ng kimpang si Andoy. Ay, iahak pa na babayan na, ay. Mangita mong kinong lalaki nga dato, nga lisod mo kayo pangitao ng dato, nga manguyap o pobre. Bahala ka, Tia Amanda, oy. Di ko magkikatubang ang lalaking ulitaw nga pobre. Dato nga lalaki ang gusto na ko nga akong mauyab ug mabana. Si Day Kaling, adtuon ako siya sa ila. Magdali ko. Manang Manda. Hay ba una tong? Ay, kimpang manggod ka, oy. Unya pobre pag yun. Mao, medyo naghatag sa Ginoo nako manang. Pero doon ang trabaho. Makabuhi maghapon ko ni Juan kung ako iyang mabana. Ay, dili lagi siya ni mo. Ug wala sa siya dinit bay.
maybe agis kusina. Wa mo agis kuan kining mo agis kusina, di wa mo agis din sa putahan kayo di sa gusto nga magkakita mo. Oh. Ngano ka Andoy? Imo man gud kung itutukan ug maayo. Nang banda, ikaw na akong panguyaban, be. Ikaw na lang. Oy, Andoy, bayot man tuod ko, no? Pero di joke ko, manguyap og kimpang. Hala, kanaog. Naog, kidaghan pa kong buhaton. Naog dito. Si Batayo nito, Andoy. Daoy kuyawan malang taning mo day juan uy. Abi na ko kinsa nang ni Ada. Pamon ko di ay ni. Day kaling, ingon ka mo ato si Dante sa amo kay mamisita na ako, man lagi. Hapit naman lang mo gabi Ay kuan, basin ka ng gabi mo ato siya dito. Atagi ko sa iyong cell number B kay mo text ko niya day B. Uy ayaw pag una-una og text niya day uy. Abi pa lang niya una-unahon ka kaayo. Day. Bali sa inyo uy. Kay basin og maato na sa dito, nya wa ka. Ay, maadto jud ka to siya. Aw dili sa madayon og kana sa inyo aron masita. Aw utay mahimo. Sugdan na lang ng mga nanguyab nimo uy. Nga parehas ko nato pobre. Ay, di ganoon ko day. Di gud ko musugot nga mahisama nimo nga pobre ang nabana. Dili ko gusto nga parihas nimo nga nagalisod-lisod sa pagpuyo. Sige na lang ko, balik na lang ko sa bahay uy. Basta tuan na si Dante. Aris ako day kaling. Ay, pastilan. Ako na balaka ang kanta nga da. Di na ba tinuod nga dato na sa Dante? Nagpakarining nun ba na siya nga dato? Kay ako man sa gisultihan nga gusto dato ang lalaki si Joan. Hala, ang ako cellphone. Kasama kanina nawag. Hala, si Dante maning nanawag. Hello, Dante? Hello, Day. Salamat na gitubag di mo akong tawag, ha? Kuan, diribi ato gikan sa amo si Day Joan. Nangutana kung ngano kung wa ka madaynog adto sa ilang bahay. Kuan, kining hawa ko kakita tawag kabang auto town. Okay na lang bulldozer ko siya. Bold lang akong gamiton. Mga gold-plated lang ka nga kanang mga gold-plated nga mga nasok kira. Ay, uy Dante, nakailabya na sa Joan o gold na kwintas. Kanang orig o fake. Ako pa ikaw no, ayun na lagdayon, uy. Yung ibo kay ko anang imong amiga. Bisan wa pa may magkita, bisan wa may magkauya, pero laam kinan ako siya. O gabi ni mo, Day, bisan wa pa na ko naman ko na iyang gugma. Buhaton, gina na kong tanan, Day kaling. Dante! Ay, malali nakitingalit tumadayon o pamisita na ako katong dato nga Dante. Ay, lamihan na kinantang iminyo Pero pulos mo sa di mga pobre nang ulit tao nanguyab na ko din sa amo Medyo ganahan maminyo pobre. Dili kid noon. Ay, lagi nukto ka man dihas may kaida. Katog na Joan. Gabi na bin dako. Tuog na. Tiya, gusto na lang kong magminyo lagi pero wag gyud dato nga lalaki nga nanguyab na ako. Anan alagi nang uyan mi mong pobre ang pili mao na sugta or maminyo na ka. Ayaw lang pag huna manguyab ka og dato. Kay di gyud na mahitabo. Kaya ang mga datong laki ato sa manguyab sa mga babaeng mga dato. Tiya man to. Kung magsikit ka pangitang lalaki nga dato, matiguang kag yun sa suok, Joan. Bahala na lang matiguan ko sa suok tiya. Basta kay di jud ko mamana og sama na tong pobre. Di gyud tiya Manda, promise. Ay, ambuti mo, Joan. Kanus aka, makatilaw og langit. Bahala ka sa buhay mo, Ay, guwapo siya. Tinuod ka, ha? Tinuod ka sa kisulti nimo, day kaling. Mamisita na ako karong gabi si Dante. Ay, lagi, uy, da Joan. Aron mo tuo ka nyo, nyaw. Nadayalon ako ang iyang number, ha? Tawagan ako siya, aron kami magsulti, ha? Oh, nay, miring nang yung cellphone. Hala, di loudspeaker ang imong cellphone na makadungog ko sa iyang tingog. Oh, sige. Naka-loudspeaker naman, na. Hello, Dante? Hello, Day kaling. Uy, Dante, di ba si Day Joan sa amo? O di agad siya ron sa akong tapad. Namati sa ito sulti. Kaya naka-loudspeaker man yung akong cellphone. Gusto siya makisulti mo sa personal. Sige.
Palihog kong hatag sa cellphone niya, day. Day Joan, gusto makisultin mo si Dante. Ambi, ambi. Hello, Dante. Hello, day, Joan. Sorry kayo nga ako mandayog pabisita ni Matong sa adlaw. Nabisi ko sa akong mga businesses. Ha? Nakig-meeting ang akong mga empleyado sa akong kumpanya. Nakig-meeting ko. Okay, Raoy, Dante. Karong gabi mabisita yung kanimo, Joan. Sige, magpaabot ko. Magpaabot ko di mo karong gabi, Dante. Oy, mo ani ka ng dayon ka ng datong lalaki mong giingon mo nganhig yun ka na. Oo, lagi tiya. Kami kaya nagsulti sa cellphone. Ganin ang adlawan. Kanya paabuton gid ako nga nay auto nga muhunong sa atong tungod sa bay. Dapat na sa kalsada nga atong bay tiya. Madungog unya nato kun dunay auto nga moabot. Ay, nakadungog karon tiya. May auto na nga nihunong sa tungod sa atong bay. Oh, bitaw da. Dunay nadungog na akong andar sa kanan nga naas gawas. Ang auto na ni Dante, mao na tiya. Ni ana siya. Ni ana ang dato nga lalaki nga mahimo na kunyang bana. Tuod man gisukat dayon ako pag umangkon katong iyang ng bisita nga lalaki nga matupad niya dato. Sino kay auto? Pagkaugma, kuyo kang pagkumangkon sa ni sakay dayon sa auto, apa nahibuong siya kay ano man kuno sila og motel. Dong Dante. Ngano ni aman taagi ning dana nga do naman tay highway nga nindot agian. Ano nilang taday? Kaya di ko ganahan mo yung highway. Ah? Ay, nga naman ni. Uy, may mga sakinan sa kulit sa kalit ibabag sa daan. Gawas dayon na ng auto nga imong gikarnap. O pag-ampo nga malinawon. Di kami mapugos sa Sir, pag-mo. ayaw, ayaw ko mo sila. Surrender ako. Ikor ko ng damit pagkadiyo taning auto, sir. Iuli rin ako. Wataw nila ako, karnapa, oy. Dante nga daw maniusi mo di pasabot ini ha. Unsa? O niresulta ron sa ambisyosa sa akong pagumangkon. Ang gusto siya makabana og dato. Karon na problema na. Kaya na-apel og dakop, kaya ang autong gida siyang uyab. Karnap di ay itong sakinana. Karon usaon man ako sa nga waman ta mi siya'y labot unta. Usa may akong buhaton. Malihog tamagi ko ninyo. Unsa man ko kamo may pasultihon, mando. Gagos ang pasalamatan kulyat. Ang tanan nga nagtumar, nagmaintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangustin para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar, ug ingon man kadnang mga bukol-bukol nato sa atong kalawasan. Inom aning Sed Panyawan Herbal Capsule katulos sa usa ka adlaw. Sa buntag, wala ka makaon sa imong pamahaw. Inom daan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig paniudto nimo mao gihapon. Usa gihapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka makaon sa imong paniudto. Sa gabi mao gihapon, una ka makaon sa imong panihapon. Inom na pagkadaan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Og alang natog na problema aning kidney o UTI. Ayaw na magkabalaka din na maangay mahadlok or mag-uol. Tungod kay doon na nay makatambal. Na anay makaayo anang atong kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimuta alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas mas Kogon. Ug sa tanan po na itong mga kaigsunan nga migamit sa atong #1 haplas nga tinuon mo tang sa atong panuod pa maol para kit sa kalawasan varicose veins katul kutos kabataan. Inikay pag yuto sa ringgi sa ato ang Sedlenment oil nga tinuon gyud mo tabang nato tinuon nga makapaalibyo sa mga gibati nato nga balatian sud sa ato ang kalawasan kanang mga panuhot ya pamaol
magsakit kayo. Unya buko-buko nga magsakit, ato ang dapi-dapi nga magsakit. Ang ato ang bagtak nga kanunay lang bikogan. Haplasan na to sa said liniment oil nga anarama. Palit sa butika, di ba din? Tinunan sa butika na kita makapalit. Pero naagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated. Ang Panyawan Herbal. Ilalang kita pang Panyawan Herbal. Unya, makita lang tayo ang produkto dito sa Sid Marketing. Kaning Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Said Element Oil, ug Celebrity Beauty Soap. Aha. Labi na ang Panyawan Coffee Mix nga mag-iimno ni kaya Jerry Godon. Umaabot nga kapitan diya sa Okanya, og ni kaya Judlito, kaya Danilo, og ni kaya GC Baran. Si apelido anang Danilo o Gabang, no? Gabang. Si Gams Danilo Gabang og ni Sir GC Baran og ni Dog Jolito. Good morning nyo diha. Wala sila umabot sa sosyal. Way problema si Dong Jade kay kapitan na maginis o kanya umaabot. Disyembre kay mao ni puli ni Kapitan Mario Ramos din ha. Si Dong Jade wa may lain kay number 1 man si Jade. Siya may ituboy ni Cap Mario sa pagkakapitan diha. Pon. Si Dong Danilo pon mo kuyo pon ni Jade. Dong Jade. Ya, mga igala, kung layo-layo sa tas butika, pwede rin kita mag-shopee. Shopee na lang ta para dali ra. Bam! Salamat tayong buntag, Engineer Rune Anyura, Engineer Imok Anyura, and Engineer Eddie Anyura. Diyan sa may Buena Vista, dahit suro, dahit norte baka to engineer. Inyong mga kapikas na kinabuhi, kamatod pa. Maghuwat ko sila sa atong tulumanon. Kumusta ka mo? Salamat sa inyong paghuwat sa atong tulumanon sa DYHP. Labi na kung ako ang pasultihon. Ayaw kalipot ang mga bata engineer sa paggamit sa sabon. Celebrity Kodik Beauty. So, silang pagpangaligo para magpabiling hamis o gwapang imong anak mga babae. Bisa di mo mga anak ka lalaki or apo, pwedeng mo gamit sa atong Celebrity Kodik Beauty Soap with glutathione at papaya extract. Ano na sa kini natural moisturizer para dili mag-dry ang inyong skin. Entonces, kutis artista, kutis porcelana, younger looking. Ayaw kalimot, ha? Sa Celebrity Kodik Beauty Soap, mahimo sab nga inigpalit ninyo, inyong yung siguroon, tanawa ko na sa sudlanan ug naabay silyo, ha? Tatak Said Marketing, SCAD, Said Marketing, Celebrity Kodik Beauty Soap. Thank you! Ati Pres! Okay, ang sedo na to karong adlaw. Si Noy Mando tao na Ati Pres. Mando. Medyo may pagkababayin o ni si Noy Mando Ati Pres. Na problema siya ani iyahang pagbangkon nga nangando yun nga makabanag dato. Dato. Anay mga pobre sila ha, gibaliwa lang nila. Si ganahan. O di siya ganahan karon ng dato yun diha. Karon na si amiga nga si Liking. Aling. Aling. Oo. Maoy iyang amiga na kaila-kaila kani si Kaling kay Bao yun siya unsa ni Skoan. Dante nga atik-atik ra ba mangidnap mangwartahe wa siguro baligya pon may ganang mga parok-parok sa sa mga shabu-shabu unsa pa na diha kay kani ang iyang gipagi ati Pres para maila niya Juan iya bang gikuag nangawat siyang sakyanan nya naibus Juan wa mo agi highway dito man kay i-check in ta niya sa hotel manood ato sila hotel mo to gibabagas mga pulis. Ano man ang pulis? Gibawaan mga pulis kay katong auto gisakyan gikarnap man to niya. Di gisundan sa mga pulis nakitaan. Paghuman, sa iko ayo kun yung na sir kay abot suninter ko. Wani na ako kawata ako rin karna pa ako rin ni taong gigamit. So kadiyot Para iya i-check in si Joan. Dayon. Mao ni problema ni Mando taon Ati Pres. Ang amahan mao ni ang resulta yang uyuan. Mao ni ang resulta Resulta sa pagka-ambisyosa. Ambisyosa. Napil ako, napil og dakop. Kay ang auto nga gidaas ang uyab karnap Kinuha na to. Naapil si Juan. Looy kayo. Unsa may ato katambagan ni Pres nga murag di man ni maayo yang gibuhat mo mamili. Ayo pamili dayoy kay Tanawa. So nahitabo. kay kamo may mag bugtaw sa iduhang kinabuhi nga og marang-arang mo maayo og dili nawato na to ang gihatag sa Ginoo. Ang importante Ati Pres nga kay bawo ta makontento sa ihatag sa Ginoo na to. Mao na di. Bam, unsa man bam? Bam. Usa ka babae magsigig jogging padung sa bukid ni Mabdos? Ha? Oy, ano man? Uy. Mulwag. Ambot lang. So isa ka pa mabdus, uy. Nindot mo ko ni mag-jogging nga mutangas o gamay kay sa patag. Mas nindot bitaw kay panington kag mayo. Ni Mabdos man. Nalagi ba uy? Dunay mga laki, gahuwat dito. Ay, naadi ay. Mura sa Huwag ako. kang uban sa babay? Ha? Huwag kang uban sa babay para dito mga laki sa Kinitiguan ta sakit na itong tuhod. Ano na yung pamit dolian? Sa Sirach 26. Karon. Versikulo 10. Nga rin na sa 11. Ah. Kon,
ang imong anak nga babae matinumanon sa iyang gusto, bantayi siya pag-ayo. Kundili, magpahimo siya sa bisan unsang higayon nga iyang mahimo. Kung magpalabi siya pagkamatinumanon sa iyang gusto, pagbantay ug ayaw kahibulong kon pakauwawan kaniya. Mao na ni. Mao na ni. Mao na diha. Karon natagam na siya kay gusto gyud siyang makauyab og dato. Ang lalaki di nga mamisita niya, nagpadato-dato. Ug kadtong nagpapobre, tinuod yung tato nga dato Gulyat. Di ba? Kadtong una-una ba? Muna naghinog sa punuan. Ha? Ora kay suwatan eh. Ya. Hinog sa punuan. Unya, kanang nasugamat na hinoon siya karon. I-appeal sa dakop kay nagduda ang mga pulis nga Kauban appeal siya sa sindikato o nailang termino analan kanang Sa mga kada bang lady po alibay. Kauban siya sa ug sa uban ba karaang kansyon. Sa sugamat kuno siya karon. Pasagdi ang mga kaon siya tagam mando. Ako minagdaan nga manda. Dili man niya ang anak sinagop rin pero dapat para nako Ate Pres dili na maayo mamili ka. Dili ay. Og kinsay na si mong kasing-kasing mao ni mo ano. Ang imong iampo sa Ginoo nga tagaan kag maayong bana. Tarong nga nga bana. buutan, di ba? Oo. Ano gisaga? Siya unta mutan-aw unta siya sa utang kabubuton sa kahago siyang uyuan kay dili na niya tinuod lang ginikanan. Napadako niya. Mao nagahi mag-o din nagkaon siya tagam. Muna yan itong bantayan sa itong mga Ato batan. sa bantayan Ate Pres no kaning mga batanon bitaw nga Karon. magpost-post ng Facebook nga inana murag 66 kay Di sila. ko ganahan. Lisod kay na Inday, una-una ninyo Inday, nika idara ninyo nanamoy anak. Makita to, lain kayo. Lain kayo tanaw na inyo Inday. Naganahan ba sila? O kung di kayo kung ganahan na Ate Pres, Mag-two-piece nga. Gamay na lang kayo. Skip lang na ako siya. Gamay na lang kayo tabon sa iya. Niya ang iyang Lagi ka aping balita. Kanang yung magding ko Ate Pres nga magdaog sa iring, magkuhan. Ni bugtan. Bisan, Anong gi-tolerate man na? O karon giyan naman nagkuha nila mita Ate Pres, giyan naman. Lagi kailangan kita no. Pero naagyapon. Labay mga bata, magtanaw. Di na mo na mapapasa Ate Pres, di na. Dili na na. Social media di na makuha. Gawas Mo di ang ba? mapasok. Pero ang uban na to nga nakakita, awa na. Wa na lagi. Inana ta ilang Sulti na siyang anak. Kanay mama sa una. Kuhan man. Mabulihin o ni mong anak. Apa agig sumpay na yung gisgutan gulat Sige, no. sige. Bisan karon sa mga beauty pageants, ang mga babae grabe kay lang sumso. Wala ko tao yon. Kanang maglunggaon nga di magpanty. Nya taas kay slip makita ini lakaw. Kita ang init. Kasagaran sa mga kaon nga gamiton karon ng mga sitro, dili tayo ko kauyon. Dili pa na doon ang mga Gloria Diaz, nindot kay ilang mga swimsuit ng mga kaon. Kaya to mga disente. Ang napoy content Ate Pres nga kanang maghigda ang babae niya, doon lang pikpikon bitong ilaha. Pikpikon ang ilaha anakon. Iyang anak ko, may nagpikpik lain na naon ko na unsan mataw ni. Pero amot lang ano, di ta kay baos umaabot nga mas grabe pa niya ang anak. Mauna. Mao gina. Mas grabe pa. Buong pa bitaw sa among tiya mataas man itong istorya kanina itabo kani karon ko among tiya sa buhay pa marusar ko yang tubag. Kani karon mga panghitabo kay nagpadayon man gud ang gubat sa langit. Gusto jud man kamot nga ang Japan, nabaw kag usay grabe ang nahitabo. Texas. Linog, pag maglinog, flood. Tsunami. Tsunami. Sa Texas, Ate Pres. Nagsar kay na baho na Texas kay mura ko nagdeserto. Init kay na Texas. Lagi grabe. Pero unsay tabuan nga Muna nakaingon ko nga ang tanan bitong dapit gulyat nga dili kayo maagianan ng mga inana no. Kano naagianan ko tanan. Katong deserto nga giuwan. Grabe. Manag-flood sa deserto. Grabe. ang katong gulyat sa kuan gulyat ato nag-uwan og payo California to. Kami to sunog sunog man to. Halamaw na ni dong mando. Dili na to bisgutan natin Pres no kay mauna. Dong mando madlungan lang na imong kuan ayo pamili day. Puslan man ikay nagpakaginikanan ni anang Juan ipakita gud imong pagdisiplina niya. Correct. Ipakita gud aron dunay kahayag ayang kaugmaon. No? Ug salamat po pala natin itong tuluman no. Kuna ko ang puzzle Tion. Hingit mo na, pinakinay. So ayan guys, nadunggan na to nung layang episode karong adlaw diri sa ko na ko ang pasultihon. Kaagi ni Mando. But istorya gyud to siya guys no about sa iya pag umangkon nga grabe ka gold digger.
Pero no, may dautan guys no kung mangandoy. Wait na ini ko. Samaan. No, wala may kuan cash in horot. Puro mo cash in way cash out. So welcome back. Balik ta guys sa Sarabata oy. So kagi to ni Mando guys no nga about siyang pag-umangkon nga gusto makauyab no or maminyo og dato. Pero napunta siya guys no sa usa ka kidnapper. Dili kidnapper, karnapper pala no. Kay abiniyag dato na kay naisakinan pero di ay kato nga sakinan is kinarnap lang pala. Og nadamay pa yun siya guys kay sakay man siya sakinan. So nagtuo ang mga polis no nga partners in crime to ni sila. Pero makadinay baga damay makaipsot pag ang iyang pagumangkon ani guys kung wala siya kibalo no gikarnap lang to. Depende ko ron no sa explanation og sa attorney, sa magaling na attorney. So haom siya guys no sa kini ang akong suliran tungod kay nadamay lamang no ang iyang pag-umangkon. So atong masabtan diri guys no nga dili pud ay no tanang panahon maayo no ang mangandoy tag madunahan no pinagi aron makauyab kun dili sabayan jud nato og paningkamot no dili kay manghantok na lang or else mahisama no sa pagumangkon ni Mando nga nadamay kay biniyag dato na pero kinarnap lang pala ang sakyanan. So mo ni ang problema gyud karon guys no ni Mando sa buntag, manda sa gabi. tiguang bayo. Matud pasad sama guys no. Pero naa siya anak no. No sa kalalaki og ang katong pagmangkon niya is sinagop lamang niya no. So kung kamo si Mando guys, unsa man ang inyong buhaton? Willing ba ninyo ipaglaban ang imong pag-umangkon? Willing ba kam himong witness no nga siya is nadamay lamang? Pero I think no dili man ta attorney guys no. I think may dili go luwas guro ang iyang pag-umangkon ani guys no. Sa rason nga wala siya kasayod nga kinarnap lang pala to no. Siyempre ni uban siya kay wako lagi niya na ilhan pag-ayo no ang iyang partner guys. Angay gila-ila gito niya pag-ayo no basin og kuan pod siya na haylo lang no tungod kay naisakinan dato na. So walang sala lang pod niya kay wala niya ila-ila pag-ayo no. Mo nang nahisugamak yun siya sa problema. Guys na istorya dari guys from KMGS. Yes mo na to atong guys no akong ikasulti about sa drama. Matod pa diri guys buntis na kunan daw dahil sa tiktik. Ang pruwiba nahagip ng kamera. Unsa man tiktik guys? Oy lain man pagsabot sa Bisaya no. Tiktik pero sa Tagalog guys na siya no ori ng aswang. This is from KMJS. Anyway, kung try nga po muna nakasubaybay up to this part. Thank you so much guys. I hope nga di nyo laktawan ang mga ads no nga manggawas diri. Isip suporta sa atong channel. And the story goes like this. Marag si kalaman lang. Umano na biktima ito ng tumitik-tik sa kanilang tahanan. Hala. Parang manipis na dila. I was not sure if insect lang o buntot ng daga. Marag yun ay dila oh. Sinend ko siya sa GC ng families. Yung mother ko yung Guys, taas siya nga dila. Pero base sa mga istorya gudari guys no. About na ng mga aswang-aswang nga ang ilang dila ipagawa sa pagi sa atop. Mura ram ko nagsinulid. So halos dili makita. Pero how ka man kini nga mura magdila sa tao nga taas. So nagkasumpaki diri guys no ang ilang mga kuan. Nagkasumpaki sila. Tik-tik in the city? Mahigit 3 dekada nang nakatira sa isang barangay sa Taguig.
Nagtuo ko guys nga kato piki nga video. Aw, tinaw siya nga video pero piki to siya no nga aswang. Nagtuo ko nga props lang to siya no para ipamatuon, para kunwari ingnon nga dila to sa aswang, pero di ay for the content lamang. Kay tuog yun ko guys nga dili inato no ang dila sa aswang. Kay matud pa sa mga story lagi mura mo kung nagsinulid o niya halos dili makitaan, pero kana taas man kayo klaro man kayong dila. Unsa man pagsuyop kung dakog dila mo may tumoy o may murag dili man siya makasamad. Ordinaryo ramang to nga dila. Bernard, at matagal na raw na may kwento-kwento sa kanilang lugar na may gumagala di umano ritong tik-tik. Ang tik-tik ay may mahabang-mahabang dila. Ang kadalasan pinupuntirya ay buntis. Hindi lamang buntis, kundi yung may mga may sakit. Ang makakapagpatotoo raw dito, ang kapitbahay ni Bernard na si Lawrence. Hindi mawawala yun kasi ako mismo nakakita. Basta lang na. Patulog na kaming dalawang kaibigan ko, mga alas 11 ng gabi. Meron kaming narinig. Mo atake po ni bisag sa mga kalalakinan. Napuso. Kaya yun, tumalon dito mismo sa bubong nila. Yung kalabog, medyo malakas. Sina Lawrence, sinilip ang pinanggalingan ng kalabog. Ito raw ang nagpatayo ng kanilang balahibo. Meron na kaming naaninan dito sa bubong nila. Hindi siya gumagular. Sagay lang nakitaan guys. Sagay lang nakitaan iring lang bagha to or unsa na. Basta yung ulo niya nandito sa pagitan ng tuhod niya. Ang misteryosong nilalang nakapitigan pa raw. Ang ulo daw guys niya ay nasa pagitan ng tuhod. Sumura og nagtuwad. Dili ba gani mo ba gani ang giingon nila guys nga sigbin, no? Ang ulo na sa pagitan ng tuhod. Can you imagine that? Kalisod ba nan? So magyuko siya. Hindi na kami gumamit talaga ng kalenda. Yun ang ungat last ko na experience talaga. Sa takot ng ina ni Bernard na si Mercy, hindi nito tunay na pangalan. Sa ilang kadlok guys nagbutang sila og ahos, no? Mga pangontra. Og matud pa nila guys, epektibo po daw kuno no ang asin. 'Di ba? So atong basahon guys sa mga comment diri. Nararasan ko siya nung nasa Laguna ako. Grabe, ilang months na tiyan ko noon tapos nasa work asawa ko. Sobrang late na siya nakauwi. Tapos na mag-isa lang ako sa inuupahan namin. Grabe yung alulong ng mga aso. Tapos sumilip ako sa pinto namin kasi pawid lang. Yon, grabe takot ko. Lahat ng aso nakatitig sa pintuan namin. Tapos namumula yung mga mata. At ang lalaki kaya nagpasundo ako sa ate ko. Pero habang naglalakad kami papunta sa bahay niya, yung mga puno parang may tumatalon sa kanila kasi di mahangin. Pero ang lakas ng galaw ng mga dahon. Mag 12 AM na yung gabi. Buntis pa yun siya guys ha. Di ako naniwala kasi laking Manila ako, pero nung naranasan ko yun, grabe takot ko. Buti na lang napanganak ko yung baby ko ng maayos. Ngayon 4 years na this coming September. Kamu guys mo tuo ba mo guys og aswang or dili? Pero I'm sure bahin man yutaan na guys, no? Kaya ako bisag ko kita tuo ko daghan na mag pamatuod. Din from Bunjing, naniniwala naman talaga yung mga expert na yan, sadyang pinanindigan lang talaga nila ang profesyon nila. Mga expert guys, dili mo to o matud pa nila. Mga kuan lang na sila, no? Imagination lang or kuro-kuro. Then from Just Simple, well, sila ang mga taong isinumpa noong unang panahon at kasama natin na ninirahan dito sa mundong ibabaw. Pero kahit nandito sila, patuloy tayo na maniwala sa Puong May Kapal na siyang pinakamakapangyarihan sa lahat ng anumang nilalang. So, ito masabtan diri guys, no, nga bahin yun no, ang opinion sa mga tao na imutuo, na apoy dili mutuo. Labi na tong mga nagdako guys, no, sa mga syudad, no, big cities like Manila. Pero sa kuan man dangan po yung mga kuano, napo ko nga mga istorya guys nga bisag sa syudad apo yung mga aswang, no.
like kini karon matud pa nila tik-tik in the city, kay wala mo guni sa liblib na lugar na hitabo kundi sa mismong syudad, no? O gani nahagip pagyud sa CCTV camera ang dila. So unsa may opinion ninyo ani guys, tinuod ba ading nga kuha nila, tinuod ba gani nga aswang, or for the content lamang, di ba? Comment down below. Magsugod ang handumanan guys, sa ato nang i-prepare ang atong radyo o cellphone. Soliran pa di ay no, kay 1:24 naman, 1:24 PM mamati ta sa drama. Malaysia City. Dugay-dugay na akong imati nga hanap akong panan. So mga to guys, thank you so much.